tag-view jud diri oy. Sulit ka kung kwarta ba. Pero ngita kung maayuhon ron kay basibak kita dagog chika diri bay. Para sulit jud kay kung paglaag ning mati kay layo ko gusto nga mo ah. Na ano bro saad mo ni pastura diri ano pas motor sus Ginoo ko pastor yung kusog na gayo mang chicks Ginoo ko Sagal man to, talumo man to. Sige ra giyaw ba? Kurek tong tawhan na to eh. Tol, salawat ya tol, gilaagon mo dito tol. di ba na kay ina nagka kami nangga jud Ila man ko anang gamayng tao. Gidala pa na yang kuya diri sa mati. Abot ta pud may diri ba? Ya, pastor ya. uy sino pastor Wala na pastor na kong ulo. Mao na siya. Kuyawan mo makaistorya sa Brian dakog ulo no? Ikaw wala ka nagtanaw sa mong height. uy pastor ay naglayat-layat taning manghod ako ha Kuyawan mo Brian ay. Nagsalig ka ba? Kana kay magkuwang ba? Kuya kay ka makaistorya sa kuha, wag ka respeto ha. Manong hospital mo ko nimo, kana yung pagapastor atik-atik ka man na. Amba ba oh? Pero mulakaw na lang ko, gidi man niya pong kuwan sa imo ha. Ikaw nagsalig ka kay na kay magkuwang diri ron. Ya, pagkuna lang sa dito ya, kay sundan ako to si pastor ron. Ay, tama lab. Ngayon na kakain na papalitan ha? No? Dali. Oh. Bye-bye. Bye. Uy, tuwa ni chika. Jamingon ko ni bi. Tama lagi ang giingon oh. Adto los pastor din nag tiks-tiks. Panta lang sa kuwang. Hi Miga. Pwede mo kikila-ila? Lah, patyan sa babae na itong nilakaw. Sumbong ko na si pastor be. Oh, okay raman. Okay raman sa kuha, makigila-ila man kaha. Hindi maka-screw juga ni Ron. Abi Pastor Franz day. Pastor ka, kay imong sinutan manggod pang pastor. Puro ko ni balik kong alagad. Ah, maayo ni balik kag alagad isip ko sa kapastor. Ako di ko malingkod diri kay walihan ta ka ba? Manalang pod maka share ko nimo mga maayong pulong. Ayo, na may soft drinks. Na, tindahan gud ni. Suga, ko hindi ko din. Grabe, gwapo. Sige ayo naman jami ko. Taro nga. Eh, wala oy. Soft drinks ba? Palit ko. Ano si Panguit? Nausa ka? Sige, makapamira sa nina. Adto ko di ba kay mo tong part ng lingkod dito ano? Katungga pa? Ito nakaputi? Oh, mao to. Hoy, mupalit ka dili. Iniyan mo si Chismis diya ba? Pakon na mo ron. Ay, saba, kaya na pa may istoryahan. Mukha ni mo di ay. Na, ang mga partner dito. Gibastos ni Pastor Pans. Tanawa dito. Ay, di lang ko mapalit sa mong soft drinks. Pastila, naglangay-langay, may tawahan na. Bawa na yun! Hintay ka ron. Unsa? Pantay lang yung pastura ni. Tara, kuyugi ko. Bro, kita betapalan niya, tanawa. Lamat ba kaya? Kuy bahala ni. Nirira ka ha? Ah, taga Master day ka. Let's go. Nagigila-ila naman gugugon. Na, tagam, nakabalo sa ko si mga pastor. Ay.